Shout out sa mga marites. Kaning tanan is for entertainment lang. Like, pang positive vibes lang ba na unsa? Kahago ba? Da, kana siya. Di puti ra na oy kinalulong sa kujik. Bitaoy sa tanang mga chismis about sa mua. Unta matinuod to nga daghan daw mig kwarta. Hay nako Philippines, samot jud taan ni kaway lang buay. Imbes gusto tag world peace, mag-iyahay hinog hilabtanay. Pili lang asa mo dapitan na igo. Hoy Ma'am Shitin, gawas diha isig panago. Kanang chismis, mura na nag-history. Gituuhan bisag wala na saksihan. Mare, anong latest? In short, marites. May mangka, uy, joke lang. Laban ng Jud. Arot lang. Unsa naman eh, gigil niyo si ako. Ikalma lang Jud nato atong kaugalingon. Mao ba? Laban sa introduction, no? Good morning, afternoon, or evening, everyone. Way labot mga marites, kay kamo na po among hisgutan. Kung sa di ay, kamo ray pwede kami bawalan? Galit na galit? Gustong manakit? Charot, away pa lang na atay kontra. Palihog lang, utsuan yus pa taon kung diring dapita. Og disclaimer ng jutadaan, chill-chill ang jutang tanan. Ayaw kayo palabig ka nega sa imong kinumintan. Like, Winich, bata pa ka, ay palabit sa pagkachismusa. Or, Huy day, dili pa ka kabutangan, naghisgot na kag politika. Or, Inday, eskwela sa tarong, ay sigblad-blag ug way kapuslanan, kay mong mama rin nakakwarta. Ay, kanang, times na ha? Una sa tanan mga meg, murag ka 1 million na jugoan ni sig balik-balik. Kaning tanan is for entertainment lang. Like, pang positive vibes lang ba na unsa? Di lagi mo angay mag-uul. Kaya nagbantay ko diri sa akong mga gipang istorya. Wa ko na malikas or unsa pa. And labaw sa tanan, natay gitawag nga parental guidance, so kalma. Sako na kay kana! And usa pa jud di ay, yes mga meg, nagpadayon na jud ang pag-eskwela. So kina, di na ta magniga-niga ha. Relax lang dihang dapita. Ug tawa-tawa pud panagsa. Okay, so padayon tas topic no? Kahago ba? So mga meg, talang tao naman jud kinaiya nga pagkamarites or pagkachismusa. Obvious ba? Nobody's perfect jud biya, di ba? Nalan jud uban, mang chismis nga sagol kasuya na. Napay chismis nga sagol bakak or walay ka matuuran. Like, himo-himo na. Napay tinuod nga chismis, pero punan og kuhaan paglagyang istorya. Pero nasa positive ra nga chismis. Kana bitang tinud-anay, as in walang halong kimikal. Like, Huy day, si Mandy ba? Nagkagwapa og maayos ha? Or, Huy Marie, si Tuesday ba? Dati na rin pagkalambot sa iyang negosyo. O diba? Mo na chismis na walang halong suya. Chismis na murag nisfruta. Real na real. And pwede sa chismis nga medyo nega. Pero tinuod pud biya siya. As in murag paranormal. Real story jud siya. Like for example, Huy Marie na latest. Si Wednesday ba? Nagpariban bitaw na sa cute salon. Wala matiwas. Kaya ang mga kuto day nangawas. Ang parlorista in town, gikabuhi. Waka guwanta ni gawas. Pastilan. Flip-top ni, flip-top. I mean, mga meg, tinuod lagi na siya nga chika. Pero batik gyapon paminawon, di ba? Pero at least gyapon makagamugna-mugna ang istorya. And most of all, wala nimong gipost sa social media. To the point na maulawan siya. Oh, no! Pero, ang lala dyan nga pagkamaritis is kanang something fishy na. I mean, sobra na pud ka nega. May halong insecurity na jud ba? Like, da, kana siya. Di puti ra na oy kinalulong sa kujik. Or, ay sus, unsaon taman na iyang kagwapa, bugo man pud ugma. Agoy! Or, ay magtuoan ng Thursday day. Bansay ra na sa English, pero wa na'y liguay. Hay nako Philippines, samot jud taan ni kaway lang buay. Imbes gusto tag world peace, mag-iyahay hinog hilabtanay. Pero sige na lang uy, lain man pud tag kinaiya. Bisag mga marites na sila, wag gyapon tay right nga mo judge nila. In fairness pud biya sa ubang mga marites. Nay marites pero generous, nay marites pero religious, napoy marites pero friendly hon. So medyo dako gyapon na sila og lugar sa langit. Pero naa sa marites na, salbahison pa. Marites na, bitter pa. Marites na, ma-pride pa. Pili lang asa mo dapitan na igo. Hoy, Ma'am Shitin, gawas diya, isig panago. Charot, bitaw. Tak-unga sad na imong bakbak panagsa. Ay, sig katawa kay usa pud ra ba ka? Joke. Bitaw, uy ka ng chismis.
mura na nag-history. Gituuhan, bisag wala na saksihan. Ang mga fake people, sige lang pag-chismis. Mare, anong latest? In short, marites. May pang mga real people, they just mind their own business. Ito oy sa tanang mga chismis about sa mua. Unta matinuod to nga daghan daw mig kwarta. Hay nako, ninduta magpa-interview ni Jessica Suko. Di umano, di naman inaano pero nangaano. Tapos kapag inaano, nang-aano. Charing, unsa ba? So tambag lang nako sa mga hilig sa Mare, anong latest dia no? Palihog, hinahinay na taon og balik sa Ginoo. Arots. Ikaw, uy, wala ta mo gi-judge, no? Nag-rhyme-rhyme rabiya pud ko. I mean, likay lang pud siguro ang sigig taho-taho og istorya ninyo. Stop adding fuel to the fire. Aw, sa ba, oy? Sana uwil. Bitaw, so diri na lang ko kutob, diri na lang ko taman. Pwede na din mo makasend og star na ko sa FB. Basig na ganahan. O diba sa misigway? So, thank you kayo sa mga sigig. Send na ko og start sa akong FB page na Niche and Chin 2.0. Dako dyan lugar sa langit. So until next vlog mga Meg and bye! Thank you! So thank you so much Auntie Alma sa akong dress og sa akong earrings. Pinich, bata pa ka, ay palabi sa pagkachismusa. Huy, day, dili pa kakabutang nga naghisgot na kag politika. Day, eskwela sa tarong, ay si vlog-vlog ug way kapuslanan kay mong mama ra nakakwarta. Huy, day, si Mandy ba? Nagkagwapa ug maayos ha? Huy, Marie, si Tuesday ba? Dati na pagkalambo sa iyang negosyo. Uy, Marie, na latest. Si Wednesday ba? Nagpariban bitaw na sa cute salon, wala matiwas. Kaya ang mga kuto day nangawas. Ang parlor lista in town, gikabuhi. Wakagwanta ni gawas. Da, kana siya. Niputi ra na oy kinalulong sa kujik. Ay sus, unsaon taman na iyang kagwapa. Bugo man pud ugma. Ay magtuoan ng Thursday day. Bansay ra na sa English pero wa nay liguay. Tak-uma sad na imong bakbak panagsa. Ay sig katawa kay usa pud ra baka. Di umano, di naman inaano pero nangaano. Tapos kapag inaano, nang-aano. And my, thank you.